Kung gusto mo og kabulahanan, sumasag yung dire, blessed is the man who trusts in Elohim and whose hope is Elohim. For he shall be like a tree planted by the waters. So pasabot igsoon kung imong diri bulahan ang tao na Elohim yang gisaligan, bulahan ang tao nga iyang gilauman Elohim. Asa siya ikapahisama siya sa kahoy na tanong sa katubigan. Pasabot igsoon ang imong kinabuhi madagayaon. Kinabuhi pinalanginan. Walay kahadlok sa diyang moabot ang mga hulaw ngano nagtanong sa katubigan. Kinsang ning tubig si Rabuni Yeshua. Kung kita natanong kang Rabuni Yeshua, wala tay angay kahadlok. Wala tay angay nga kabalakan. Ngano man, siya imong gilauman, siya imong gisaligan, sumasaging nga siyang pulong. Those who trust in Him will never be put to shame. Di kanya pakaulawan. Pakaulawan, pasiguro ta sa dihang bago pa ta ng sunod kang Rabuni Yeshua, tungod kay natural. Di pa kaulawan man siya natural, mo partake po ta sa iyang kaulawan.